Saan ano ini isang ngat noy? Olo. Hala. Thank you Lord. Hello guys, for today's video guys, ato ta og dagat. Mamukot mi mamukot. Karyo, anak ni Karyo. Cing, anak ka Cing. Si Gigi. Niambak yan yung si Gigi mo. Yung ipaungjang siyang papa. Oh? Katigan tao. Dalamia o yun. Ambak na pala. Hirap na PC nang. Ating. Ha? Giran PC ba? Oh, mau ko PC abi na oh. Eh, magsabot sa pala. Hindi kay pala. Hindi kay pala. Sa ulanon ra ba o? Saan ka naglambay? Oh. Nangarya na mi guys, nangarya. Alurong, nagdang ko yan yung... Alam pa tuloy niya Cing. Yeah! Sugot. Arya pa tao, Arya. Ay Arya, ansa na? Mga daplig bye-bye ingon ani ang among kinabuhi dire. So unyang gabi pakita na ko ninyo kung naabay sulod ding among pukot o wala. Isang uban namo nga nang mukot akong duha ka manghod ug ako ang anak. So kaming upat. Pakyang gabi. Paksiw. Abantay, may katita manalong ko yung iha. Kinabuhi sa pobre guys, ingon ani jud. Kinabuhi sa pobre nga daplin og dagat. Yeah. Ingon ani gyud. So unyang gabi kay kuan na manggod pa ingon na mulutay. Nindot karon ni pangarya. Kay hunas-hunas o gabi pero di naman gumumalata. Kay gabi alas 10 sa gayta naman gabi tingno. Wala gyud na mala. Nanulo, anong daplin? Narabay lambay dito noy, dalaw niya tunoy. Luto na. Apil ulang. Muna na pangarya guys, dayon pabuto na lang natuon niya og naabay matuloy atong pukot nga gitaan. So ato na mi guys, ato na mi sa ato na subayon ng ato ang kuan. Gitaan nga pukot. Paingon na mi guys. Magkuha sa pukot, magsubay. Tinaw kay tubig guys oh. Charan. Klaro kay ilalom. Nari. Ay, yan ay mo ako ano eh. Ito ba? Ano? Ano? Lalagyan pa na to. Baga kayo. Danggit no? Upay pagtuloy ba? Duk-duk dating. Sama ni. Saan ano ini isang ngat noy? Olo. Hala. Buwan ka lang, dili. Olo. Haul haul. Wala ka dagang isda. Kapag yung pangat. Duk-duk Ting. Duk-duk lang. Hala, dagan kay mig kuha guys for your buyag. Ay, nonoy. Pistol. Uwi pa noy? Noy? Bora ka to ta. Yay. Bora ka to. Look, guys.
rin. Bunak daghan no? Bunak ra pod guys, bunak. Samo ang guni. Unsa man pud ka ikaw may ga. Tay noy nahulo na ko ano ba na noy oh? Saka. Hala, dagan kay mga blessings from guys. Ani ra niya tuyan yung kalasamuan. Batuan na ni lamon eh. Limpyo kay ang dagat na to ron, buyag. Dili Pating. Duk-dukating. Hala, thank you Lord. Salbar jud among panihapon ani guys. Aman. Ngayon, Dato no. sana? Danggit? Up. Oh. Ganun, dating. Pero magsibudot. Isa ko lang. No pating. Ubay jud among isda ron guys. Oh. Hala, dapat jud diri sa ubos oh. Abot natin yung tumaboron. Minus din na. Hindi lang basta di ani dapat ubay kay kuan. Makasudan ta. Naganan jud kog tinulang nga katambak. May man. Wala na basta kay katambak. Hala, spati ng isda ta na. Tay noy makabuhi noy. Danggit turns. Sana. Bungalbog? Guys. Danggit apod? Alang starfish dapil. City na? Yun. Imposible kulay danggit ano eh. Nanhulog. Hinay. Ispati ta kay maklaro kay ng imong ispat pre. Hala noy. Lupa ding.
Wala na guys. And that's all. That's all for today's video. Okay. Ambi ko na nagkuha na to, Noy. Oh, muna mong kuha tanan guys, oh. Charan. Mga tanan, mga 2 kilos pa siguro nakapin.